Hi ladies and boys, welcome back again diri sa tuang YouTube channel ug karon another confession na sad ang atong basahon. Pero before that ay kalimot sa pag-subscribe ug pagtuklok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ladies and boys, aniya na ang confession nga akong basahon karon. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Karel. I am 5 years married. I have no child. My husband is a seaman. I am 25 as of the moment and my husband is 30. 6 years ago, I had a seminarian boyfriend. When I was 18, nagkauyab me. He was my first love. My first sa tanan. Ug siya nakakuha una sa akong pagkababae. He was 25 na that time when I was 18. Sobra kay mi nga in love sa usag-usa atong panahona. Bisan na siya sa seminary, wala jud mawala among communication bisag bawal sa ilaha. Mukawat jud na siya tawag nako. Actually, dili siya gusto magpari. Iyahalang parents ang gusto jud magpari siya. Kay murag inayo daw siya. Then ang promise yung parents paparion daw jud nila ilahang anak. Mo ko magkita mi, magtago-tago lang jud mi. Pero sa mong pagtago-tago for a year nasakpan ra jud mi. Mao tong gipabuwag ming duha. Og nagkabuwag jud mi. Sugod nagbuwag mi, mura kog mabuang. Sigihan akog dial ihang number bisag dili na mao. Bisag ang operator lang ang sigig tubag. Okay lang nako. Daya lang gihapon nako iyang number. Hangtod sa wala na ko'y gana mo eskwela, magsigir kog mukmok sa akong room. Nahimo na kong problema sa akong parents kay lagi dili naman ko mukaon ug mugawas sa akong kwarto. Dili na gani halos maligo, sige lang kog mukmok sa akong kwarto. Pila ka months pud to nga ingato, hangtod sa nag-decide ko nga mag-move on na. I tried tanang way para dili magunahuna niya. Nana nang mag-beach ko with friends nga nakatupis lang. Wala na kay ko'y uwaw bisan dili ko yung ana. Nana nang every night ko mang disco jud inya inom. Then mag-picture jud ko. Akong i-post sa FB tanan akong ginabuhat nga pag-move on. Para makita sa akong ex ang tanan. Kabalo mo ko sa yung FB, ug imposible kaayo nga dili siya mutanaw sa akong mga post, bisag dili mi friends kay naka-public man tanan akong post ug para to niya tanan. Para man lang makunaw na siya nga nung wala ko niya gi-fight. Then one night, nay nag-friend request nako. Ako ang gi-accept nga wala asunahon agad. Then i-chat siya. Nagpaila-ila siya nako. Then gitubag ra pud nako siya. Sa motong nag-chat jud me. Naibalaan ako ang seaman siya. Then taga mo arapon. Hangtod sa nilingaw na ko niya. Sakay pa siya ato nga time sa barko og 5 months na lang muli na siya. Sa 5 months nakaingon ko nga naka-move on na jud ko sa akong ex. Dili na gani siya nako maunahunaan kay mas excited ko nga mauli tong seaman. Nagka-close mi ato niya sa chat lang. Og niabot pud sa time nga mag-video chat mi nga pariha mi nga hubo kay magkuan kunuhay mi. Kabalo na siya tanan parts sa kong lawas. Kabalo siya kung nanambok ko og nagniwang ko. Gwapo pud kay siya bisan nasa dagat makaingon jud ko nga nindot siya pamanit. Halos kada adlaw og free time niya magsige ra miging ana. Hangtod sa ingon niya nga manguyab siya nako inig kauli niya. Niabot siya ng panahon nga niuli na siya. Diretso dayon siya sa among balay. Wala ko kabalo og di sa siya kabalo sa among balay pero niabot siya dito. Naidala nga chocolates. Siyempre ako nalipay kay ko nga nasyak na siya. Murag na misita tahay siya nako. Pila po to kagabiin niyang pamisita sa among balay. Hangtod sa gisugot nako siya. Sobra nakong lipaya atong panahona. Natoy time nga nag-date mi then nag-disco minduha. Naginom-inom gamay kay dili man jud na mawala sa disco. Hangtod yumura na kog malipong. Iya akong yatod sa mua. Nagsigi kog suka kay lain kayo kong kuto-kuto nga mura kog namugnaw. Unya wala jud siya ni biyan ako. Hangtod sa nakatulog ko nga wala nako kahinumdum
kung unsay nahitabo. Pagkabuntag, gipukaw ko sa kong mama kay mangaon ako no. Pagawas na ko sa kwarto na tingala ko kay naa akong uyab sa lamisa. Wala day siya ni uli, nakatulog po day siya sa balay. Perting pangutanan dyan ako niya kahumagkaon kung naunsa me. Sige ra siya katawa. Na-curious ko og naabay na hitabo na mo. Niunong siya katawa. Nya miingon nga wala. Huna-huna na ako pod kay imposible oy. Pero wala pang pod ko'y na-feel pod jud maong nito ko niya. Pagka second mansary na mo na shock kayo ko. Nag-propose siya na ako. I was 20 that time. Mularga daw siya next month. Gusto niya magminyo na mi usa siya mularga. Moto nga nisugot pod ko. Pati akong parents nisugot pod. Sa civil lang mi gikasal kay dali ra kayo. Namagod siya uncle nga judge og maoray nagkasal dayon namo. After sa kasal, nag-honeymoon mig 1 week kay naghikay naman pod siya balik sakay sa barko. During sa honeymoon namo samtang nag-text me, sige siya pangutana kung kinsay nakaunan ako. Og didto ako siyang gitug-anan tanan. Okay naman po siya, wala raman problema kay siya gani daw po dili pod ako iyang first time. Didto na nako na-realize nga nung wala nako siya nasultihan sa akong past. Palarga na siya og gibati na nako ang kamingaw. Nag-rent pa mi og balay ato. Ako lang usa sa balay. Internet ra jud akong lingaw. Wala na ko niya gipaskwela. In short, wala nako kahuman pag-eskwela. Sobra-sobra kami nga bisag naa tanan akong gikinahanglan sa balay. Dili ko pwede magawa sa balay kung dili importante ang lakwon kaya masuko siya. Nisabot rapod ko. 8 months nga kami nga hangtod sa niuli na pod siya. Dagan kay siya pasalubong nako, buhong kay ko sa tanan. Nagtambay siya 6 months kay gusto niya nga mabuntis nako. Pero wala jud mi kabuo. Nagpa-check mi. Okay raman daw mi. Hangtod kapila na siya sakay balik uli, wala pagyapon mi kabuo. Hangtod sa niabot mig 4 years wala jud ko nabuntis. Usahay mo na lang ng among awayan. Nadyoy tayo mag-away mi tagduha ka semana, dili ko niya istoryahon. Grabe jud ka pungot. Bisag ako nakuliton dili jud siya motubag bisag online gud siya. Usahay akong i-open niya account basig na ilang ka chat. Pero wala man pud noon. Iyaharang parents ug igsuon ang mag-message, dili pud niya pang tubagon. Damay tanan. Kung okay na mi, ako siya pangutanon kung mag-unsa ra siya kahuman og duty. Matulog ra daw siya. Hangtod sa naanad na siya nga kadaaway namo ing ana. Tag 2 to 3 weeks usa pa na siya maulian. Walay communication, grabe jud nga makabuang. Then lately, samtang wala siya tubag-tubag sa akong mga message, nakauna-huna kog stalk sa akong ex. Pari na jud siya. Giordinahan na siya. Mura gibati kog kasakit sa dughan niya, nagsigig tulo akong luha samtang nagsigig scroll siya ang mga pictures. Og wala ko nakapugong ako yun siyang gi-message. Nag-congrats ko niya. Og na-reply siya. Sa 3 weeks nga wala ko yatiman sa kumbana nga akong ex akong kaistorya. Gisulti na ko niya unsa kasakit akong yagian pagbuwag namo og siya pod unsa pod daw iyang yagian. Ako siyang ipangutana nga nung iyahan na lang kong ipasagdan og wala ako niya gi-fight. Og mao niya ang explanation. Gikuhaan siya tanan og access siyang ATM pati cellphone gikuha niya. Mura daw siya mabuang saon ko niya pag-communicate. Nara siya sa seminary o gibawalan siya nga mogawas. Adlaw-adlaw daw siya nga naghulat nga duawan nako siya pero wala daw ko moduaw niya bisag isa lang. Grabe. Grabing tulo sa kong luha ato samtang nagstorya siya. Niya na siya siyang parents nga dili siya mo dayon pagkapari kay magminyo ra daw may. Niya na ra po daw yung parents nga og magtuman siya siyang gusto, pasagda na daw siya og bahala na siya siyang kinabuhi. Nahadlok daw siya. Only child siya. Ug wala siya naanad og kalisod. Tanan niyang luho matuman siya. Wala pa siya kasulay nga walay makaon kay naa siya tanan. Provided tanan niya nga panginahanglan. Nagunaw na siya nga if magtuman siya siyang gusto that time, magunsa man daw may. Wala siya trabaho.
Ako daw kay 18 years old pa, kabata pa daw nako para mag-antos na sa kalisod. Then kung minyuan ko niya ato nga time, musugot babo daw akong parents. Dili ba daw may mauli sa kalisod maong nahadlok siya. Mao nga nagpaabot daw siya nga makatigom siya sa iyang allowance. Halos dili juda niya gastuon ihang kwarta bisan piso para og naan ako sa sakto nga edad bisag 20 lang daw ko. Pakaslan ako niya. Una-huna daw niya sa 2 years makatigom na jud daw siya. Pero sa 2 years daw ang ipagawa siya sa seminary para sa exposure, nakita daw niya sa akong FB nga nagminyo nako. Perteng hilak jud daw niya ato nga sakit kaayo kuno sa tanan. Wala na daw ko niya. Sayang ra kuno tanan niyang paghulat ug pagantos. Mao to nga nakadesisyon siya nga ipadayon na lang ihang pagkapare. Sa iyahang gisaysay nako, murag gikumot-kumot akong kasing-kasing sa kasakit. Di ba kay nakamove on na ka? Almost 7 years naman gani ang nilabay. Pero ngano karon ni balik man ang tanan nakong kasakit. Mao to nga gusto nako siya makita permi. Sige mig video call. Ug malipay kay ko kay kung na siya time, iya akong i-message or kung mag-online ko, manawag din siya. Mao nga nakabuhat ko ani nga account tungod niya. Murag na balik ang tanan sa una suya pa mi. Bisag okay na mi sa akong bana, kung duty siya mag-login jud ko ani akong account kay gimingaw kay ko sa akong ex. Pagbuntag akong bana akong ka-chat. Syempre ginabuhat po jud nako akong obligasyon niya kung gusto niya nga mag-masturbate samtang hubo ko. Pero paggagabi mas mag-enjoy pa ko og malipay kay ko nga ang akong ex maoy akong buhatan ana. Yes, duha sila nga akong inganaan. Tungod sa batasan sa kumbana nga kusog ay mambaliwala ako masuko, makahigayon ko nga makikita sa akong ex bisag layo kayo. Mawala ko for 3 days, wala makibalo akong bana. Mag-hotel me sa akong ex. Og yes, mag-text jud me sa taman. Just like the old times. Dito na ako na-experience akong ex nga sobra-sobra ko niya ka-love. Nga wala na ako ma-feel sa akong bana every time magtapad me. Almost 1 year na namong ginapuhat ug next month mag-stop na kay muli na akong bana. Karon pa lamang gibati na ko gamingaw sa akong ex. I know sobra ka mali. I know mag-judge mo ron sa akong ex tungod sa iyang pagkapare. Ug I know mas i-criticize ko ninyo. Pero okay lang na ako. You are free to say anything. Ug nag-share lang man ko. Thank you. Damn, Jud. I mean, usay, Jud, bisag kabalota nga sayop ato yung ipadayon yapon. Bisag kabalota nga dili pwede kay ipugos yapon nato. Nice. Ladies and guys, so na mo yung mga reactions, pa-shoutouts and more, pwede na siya nga i-comment down below. O karon ladies and guys, atos ang basahon ng inyong mga comments ug syempre atong pasalamatan ang mga kanunay nga nagsuporta nato para mapadayon nato ang pagbasa sa inyong mga confessions and stories. Salamat kayo sa pa-Gcash ni Miss Hannah, salamat kayo. Apil pod kang Mikmik daw siya, hi. Salamat kayo. Kang Ma'am Mitchell, hi, salamat kayo. Si mohang pa-Gcash. Daghang salamat kayo. Sa mga pa-Gcash ay tanawa lang sa description box below. No? O garon ladies and guys, atong basahon ang mga comments nga naa sa confession nga attorney. Ang confession nga sana all kayo. Hi ka nga Janice Quintinita. Sana all. Ha. Gikilig ko gapil. Apil pod kang Jovelina Brillante. Ganda, sana all. Jen Lamas na hi. Sana lahat nakakakilig jud. Flora Decimea Bahalya, hi. Ja Q Jagia Castillo, hi. Love this very much. Ingon si Glycel Binoliraw, hi. Kadumdum lang ko sa kong pagkabatan-on. Aminado na jud ko nga wanggets na. Gilex TV, hi. Maika Hermeno, check level mami.
Ingon si Jonah Shane Oresga nga ka-nice daw. Hi, I love it. Mitchell Narisma Kaintoy, hi. Siniil, bita, by the way, congratulations to the both of you. May God shower your relationship plenty of blessings and joy. This story taught me one thing: to never run off your boyfriend or girlfriend. Let him or her explain and her out their point of view before judging. Tama jud, diba? Usahay jud kinahanglan jud nga mangutana, makig-istorya, diba? Para makabalo jud ka kung unsay nahitabo, kung unsa joy tinuod. Dili ligi dayon nga mag conclude dayon, diba? Mangutana sa, makig-istorya sa. Na-story tisa na all rayon mi ani unta na part to sender. Hi ka nga Geno Lorato, hi to you there. Rachel Alaguinio, pwede sunod kasal na nila, di ba unta? Gikilig jud ko nga nagbasa ni sa FB page, samot naman di ay og paminawon sa YouTube. God bless everyone. Daisy Jean Pianar, hi. Wow, sender, nice love story. Kilig much, sana all. Hope na part to sender. Roch Ramos, hi. Hi pod kang, asa ni siya? Claville Jalida. Nice story, sender. Gikilig jud mi sa akong classmate nga naminaw ni nga confession by. Makasana all jud kayo. Unta tanan in ani og love life oy. Haha. Charo. Bitaw, sender, God bless to your wedding. Pa-shout out ko ni Baby Zain by. Hi, thank you, salamat. Hi kan Joshua Pastor. Wow, kabalos, nakalimot yung ito. Wow, very nice story by Jessa May Andico, hi. J&J Vlog, kilig much. Hi to you there. Salamat kaya. Basta na talita na mag-comment, way laktaw. Aileen Ilias, hoy, nana ni part 2, kanindot sana all. Marupok yarn. Lailin M. Amores, hi. Nakahinuktok ko nga nagngisi after listening to this confession. Mapasana all ka na lang talaga. Abi ko wa nay happy ending og forever, but be prove me wrong, Ma'am Kali. Congrats in advance sa inyo ni Sir Attorney, Ma'am. Nice kay inyong love story. Imagining Bea and John Lloyd Imagining Bea and John Lloyd images sa story nila. Jollibee ko Campasas, hindi ka ba lumabasa ni? Hoping for your wedding story part, hi. Jollibee Campasas, makasuya jud, makilig jud, good to hear na jud siya sa attorney, taas patience in love siya. Hoy kakilig, oy kalami ba sa gugman ninyo? Unta maka-experience pa niya na. Rosie Estremos, hi. Scarlett Torres, katawa ko sa flood likes nga gapusot-pusot, hi to you there, salamat. Sana all na lang taani bay gamay. Sana all may attorney. Lani Lady, hi. Nice story. Baka naman may part 2. Mercy Cabel, hi. Jen Aba, my God. Jeneline Umandam, makabuang og na ay part 2. Min Rose Rofano. Di ba unta makabaluta kung kumusta na sila karon? Leonel Lamoste, nice story. Unya bay gamay, magduwa na sa tag. Sana all. Hi, shout out kang Leslie Maestre, hi. Kilig match, ingon si Marie Quintas. It was a nice story po. Pa-shoutout Kuya Bay. Sa Regine Castillo, hi. Dayon, ingon si Desi Joy Galocino. Hi, sana all na lang jud. Thank you so much, Sander. Same tag story, same po tag mga actions. Clingy attention seeker. If mag-away mi sa akong partner, black dayon, but marupok ayo. So one day, raan black dayon. Ha. Maka-inspire kayo yung story ug makahatag og high hopes na someday I will have my own happy ending. More power by gamay, mas lami jud ang story pag ikaw mag-regal. Salamat kayo, Desi Joy. Face reveal, please. Ingon si Jenny Gantalaw. Treselyn Panya, nice one, Sunder. Hi to you there. Gracia Taviz. Dili ko mabunghan, mamati ani paggibasa ko na niya, namati na sad ko, makasana all man punta. Hehehe, hi. Jenny, wala pa ko nahuman pero gikilig apil akong bukog. Hi. Marie, sana all. Kinigo na ba ko ani? Sana all kanay sa story oy maka-inspired. Shali Marie Pardilio, hi to you there. Daghang salamat sa pag-uminaw. Pasahon tanan.
Bisan naman ako basa ani mas nindot pa jud paminhawan labi kay si Bay Gamay ang nagbasa. Sana all ay happy ending. Keep strong lang mo senders yung relasyon. Good. God bless you both sender. Marie Chris Quijano, hi. Michelle Dumaog, love this confession yun ang kilig moment. Mixed emotion kayo oy na story sender. Sana na ay part 2. God bless sender. Advance congratulations and best wishes. Nice story, congrats sender. Floor by Bado, hi. Makasaon na lang jud by Gamay. Sana all happy ending, hi. Gosh. Wait. Anak ko ani? Floor by Bado, nabasa na nako no. Jessa Gutang, makasana all na lang jud by Gamay. Jayon Sumi, sana all happy ending. April Joy Elevito, gosh. Very nice story. God bless both. Ayun si Ray Ann Agun, hi. Daghang salamat sa imuhang pagmaminaw. Relia Miranda, yatiya kayo tigisa na all na lang man ko ani. Kanay yung story sender, ikilisa duga pila kong ilok sender. Lane Abrigania, nice story, super kilig. Shout out by Gamay listening from Kuwait, hi. Arlene Alfaro Elorde, sana all charot. Gerbert Timon, sana all jod. Gosh, I love you both. What a wonderful love story. Ikan siya ni Angel. Mamuda, Ma'am Kali, unta makailata ka og Sir Kevin bisag di ta ka may isa di sa Davao. Kamba ko na kay ko sa kilig og nagbasa akong teddy bear og nagbasa akong teddy bear na panda sa inyong love story. Congrats in advance, ma'am. Hi. Sana all talaga may love life na ganyan. Naiyak tuloy ako kung bakit wala akong ganung love life. Janet Manlunas, makabot ra sa tuatanan, di ba? Right time, right place, right person. Faith Milk G Manigos, kapuya og hila ko but thank you kay sa story. Arroyo Idnaji, nice story. Wala ko sabot katawa nga gakilig ko. God bless you both guys. Christy Torrijas, hi. I love the story mo aligi na dyan ning dili mag-conclude. Ask if na confusions or confused para walay misunderstandings nga may tabo. Ikilig kog may sa story. Love you both. Congrats in advance. Jeril Maglasang, daghang salamat kaayo sa imong pagpaminaw. Ingon si Mayet Kaniban nga kanay sa story ni sender gikilig ko og paminaw. Tisa na all na lang jud mi ani diri. Og bay gamay salamat siya sad sa laing nga upload og ipangkilig mi diri og ka-cute jud sa imong boy. Sana yun na siya basta gwapo. Josh Chen. Medyo late ko pero salamat na confession na keep on going by. Hi. Ingon si Ana Marie Pacunla. Grrr. Too much emotion ka na. Ay. Ingon si Ana Marie Pacunla nga grrr. Too much emotion can possibly lead into sad ending yun di ay. But to sender, I sincerely greeted you. Congratulations in advance. May God bless you both. Relationship. Abundantly, always matter to investigate before thinking a negative conclusion. May you both cherish your love till the end for what your vows told. Sana all. Lopes lakas la or pakasalan sila daw. Sana all. Bitaw. Daghang salamat kayo sa mga nag-reacts, nag-comments. Daghang salamat kayo. Siyempre, once again, daghang salamat sa mga nagpa-Gcash na ako. Daghang salamat kayo ninyong tanan. Siyempre, sa mga wala nag-skip og ads, daghang salamat pod kayo. Diba? Para makapadayon ta og basas to mga stories and confessions diri. Hangtod sa sunod higayon na lang og syempre kung na may mga stories dahil nga gustong i-share, mga confessions, mga dark secrets nga wala pa ninyo i-share, pwede niyo na i-share sa kuwata. Nawalan dira sa description box below down kung ahadapitan niyo. Pwede nga i-send inyong mga stories and confessions and more. Ako si Bay Gamay, mayngon og daghang salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Hangtod sunod higayon na lang. Og ay kalimot sa pag-subscribe sa tang YouTube channel at pagtulok sa notification bell. Ako si Bay Gamay lagi jud, mayngon. Daghang salamat yung tanan. Amping mong tanan mo.